Viral traffic enforcer sa Cebu City, pasidunggan sa city government sa gipakitang kaaghop o kaloyo act of kindness sa mga tao na kinahanglan. Ano yung report? Mao kini ang viral video sa 55 anyos nga si Lanibeth Morales, traffic constable sa Cebu City Transportation Office. Gihungitan niya ang usa ka babaeng may apan sa panglawas ug anaa sa aseras. Kada adlaw di ay kining pagabuhaton sa lady enforcer nga nag-alagad sa syudad sulod na sa 25 ka tuig. Ang kamingaw niya sa iyang inahan nga masakiton dito sa Negros, mao'y nagtukpod niya nga moserbisyo ngadto sa iyang isig ka tawo. Wa man jud ko kauli sir since pandemic kay taga Negros ko ba niya. Ako mama no. Sa hospital niya tagaan sa 2 years mo nang kana mga tigulang nga. Ako na lang ikon, ako lang sa mga tigulang kay ako mama di ko ka serbisyo kay naabang ko diri. Ang ipakitang kinaiyan ni Morales, nakaabot kay Mayor Edgar Labella kinsa natandog ug nakadayeg sa gihimong pagpakabana nini. Matod sa mayor nga ilhon sa syudad ang nahimo ni Morales. This will not go unnoticed. The city government recognizes this act of kindness and charity coming out from your heart. For the record, ang Mayor Lanibeth Morales. Mensahe sa mayor ngadto sa ubang mga kawani o nagserbisyo sa gobyerno. Hinaut-unta ang uban natong mga empleyado ingon anisan, no, nga kamaumutan sa mga nagkinahanglan. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.